Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa Ay! Record! Action! Ayos! Bantay, bisita pa ka. Ayos, ayos! Kuya ni mo? Kinsa may day? Kinsa may day? Eh, yung misita mo na diri ang buong. Iya. Bisita niya ka, tiguang na ka. Balik ko niya. Mura magbaki. Lagay, dada ng tato. Action. Oh, Brad. Wala mo ka ka nang. Bisita ka, mamisita ka? Para may taka, Brad. Mamisita ka? Iyak ka. Ha? Dili na sino mo diri. Bisita ka? Dili. Bisita ka, mamisita ka? Malaya sige iyak ka. Berdiri melalui kamar belakang. Ayo Sama. ini lagi mas. Patahin ako. Action! Naigo lagi gani. Ya, top. Record! Hilom tanan. Action! Action! Ulit, tebus. Ilang main kulata. Kau batas, tebus. Mag-imo na kung bata ay pagpamugos ka. Nanay mag-apil-apil man wala pagka kami intro imong lyrics na unya pa imong script pa duwa pa. Atat ka, atat. Nakoyo ko nito. Dili. May istorya pa man dyan, may istorya. Oh. Uy, bulkit! Oh. Pagpamugos ka. Okay, kunay di kunay. Gadang-gadangaw, mangkanay. Ayaw. Kuyo ba? Nalimot si nanay. Ayaw, pagpamugos. Mag-imo tag TV ba? Ikaw pa lang sa imo. Ay, tempa. Ay, tutok ko. Nay. Si aw nagbulbul, kitara na maglingaw. Wag tang ang kamingaw. Dagko atong ngisi tungod sa artistang hilaw. Makalingaw sa lida ang ilang gitagana. Sila ang magpalimot sa atong mga problema.